Hi, maayong adlaw. Manginaot ko nga nakas mayong kahimtang og maayong panglawas din Na ha. Ako'y nakita nga comment matud niya, dili tanan day makaagwanta sa imong sitwasyon. Grasya ras Ginoo nga mahimutang lig-on, pero believe jud ko nimo kay strong kayo ka og nagdasig pa jud ka sa uban bisan sa imuhang sitwasyon. God bless you, day. Okay, babae day ang nag-comment ani. Daghang salamat sa imuha, ma'am. Mao na akong giingon nga bisan pa man sa akong sitwasyon diri giagwanta gyud nako o giantos na kung nagpabaylin ko nga lig-on para nga makahatag sa inyo og kadasig. Sa tinuod lang no, sa una, sa katong gamay-gamay pa ko, maka-question ko nganong ingani ang akong sitwasyon, nganong lahi ko sa uban, lahi ko sa inyo nga mga normal. Labi na bitaw kung biay-biayon ko sa ako ang kahimtang mohilak gyud ko. Unya ako gidayong i-question si Lord kung nganong ingani man ang ako ang panglawas. Samot pa gyud katong time nga dili na ko makalakaw. Nakaingon ko nga, Lord, unsa naman ang intaw na kong pulos, dili na gani ko kalakaw. Napay likod na ako nga bugat kaayo, unsaon na malang intaw nako. Gani abi na kog dili nako kaya. Nakaingon ko sa una nga dili nako ni kaya. Pero hangtod karon nakaya nako ug gikaya nako. Og sa karon ako nang nasabtan kung anong gitugutan ni Lord nga ingon ani ang ako ang sitwasyon tungod kay nakahibaw si Lord kung unsa kataas ang akong pasensya ug unsa kalig-on ang akong pagtuo sa iyaha. Nga kana ganing despite sa akong sitwasyon, nakaya og nakuha pa nako mo padasig sa uban nga unta ako man dapat ang inyong ipadasig or ipa-encourage. Kabalo ba mo nga sa makadaghang higayon nihila ko og gipangutanan ako si Lord kung ngano man gyud ug unsay purpose sa akong kinabuhi, kung nganong ingon ani man gyud ang akong sitwasyon. And now ako nang nasabtan kung nganong gitugutan ni Lord nga maingon ani di ay ang akong kahimtang, nganong ingon ana ang akong pag-antos sa kinabuhi aron di ay nga ako ang magdala sa mensahe nga gusto niyang ipaabot diha sa inyo ha. Makita man gid ninyo sa akong sitwasyon nga dili gyud basta-basta, di ba? Pero makita sab ninyo kung giunsa nako pakiglaban sa ako ang kahimtang. Sa tinuod lang dili pa ni mao ang inyong mga nahibaw-an about sa ako. Napa ko'y wala na share sa inyo ha nga ako ang nasinati kaniadto gawas ani akong sitwasyon nga nakaingon kong didto na lang kukutob. Pero wala pa gyud ko kuhaan ni Lord tungod kay gusto pa niya nga daghan pang mga tao ang madasig sa akong sitwasyon, daghan pang mga tao ang mopadayon ug sa hinay-hinay masabtan kung ngano nga naa ka sa pag-antos nga imong gihambin sa pagkakaron. Makaingon baya ko nga nganong ako man, but now I understand. Manghinaot ko nga masabtan ninyo ang akong punto ug nga magpadayon gyapon mo dinha bisan pa man sa tanan.